Atong paning Tarong na dira rin. Sige, sige. Tarong nga ba kay ilitan na ron. Push na push. Good morning! Mayong buntag! Mayong buntag ba? Mayong buntag! Mayong buntag ba? Di mo maningog, ha? Mayong buntag! May butang manager. Dagkuak mga atuli, uy! Wow! Di man kadungog! Ay manager, dingkot sa imong bangko. Dingkad manager. Naman mo sa akong opisina, Hinoo na. Sorry manager. Sorry manager, sorry manager. Sorry manager. Ikaw po kolektor, wa pa ni magitabangan si manager. Kuyawa po kayo ng mga Bombay Basar. Kailangan po hinay-hinayan og patay. Sorry master, sorry. Ito na tayo, natuyo master. Kinsa may ato ang paninglonon karon? Murag nagpakayahe ra mo ha? Nagdula ra mo og mobile kaon? Musa pangitawan manager. Bitawan sa nang. Ang kadere oh. Ay nara master, nana master. Ang atong paninglonon karon manager utang ni Jande. That's good. Tawag itong mga utangan diha. Wala manager. Wala ra ba tong cellphone diri sa opisina? Ha? Sao man ato ni pagtawag ron? Ato na lang namo. Ano nangawala man tong atong mga cellphone? Lantawa sa TV. Kay kato kay gihubak to. Hindi makita manager. Kay atong CCTV, di TV. 5 minutes later. Mao na na. Mana, mana, manager. Ini ang balay. Da. Ayo. Dari na si Jande. Jande. Ayo. Jande. Ayo. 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 Uy, sir. Suman. Ikaw may Jande? Oo, ako. May buntag, sir. Sir, maningil unta mi sa imong gikuha ng motor ba? Sir, pasensya jud gayo. Apa yung sweldo, sir? No. Mao na lang ko ni kangkong. What? Nga. What the fuck? May kwarta pa rin mo, sir. Pero, sige lang, sir. Ay, basig, tawagan ko rin ni Kuya Will, sir. Kay birthday man niya, nagpaingon mo ito, mamatag mo ito sa 60 mil, ganun matawagan. Basig matsambahan ko, makakwarta ko, bayad ako ninyo, sir. Sige, tawagan na ka na mo, sir. Kuya, bunyi ko ang tawin ang nang utang. Eh. Lah. Lah, si Kuya Will. Kuya Will gini ba? Wa may ngalan. Mo na gini. Hello Kuya Will. Pasti lang jaban jud ko nimong tawag ba. Yawa kayo oy. Makabayar lagi ko sa akong utang ani. Yawas 60,000. Ay, Kuya Will. Nga po gigawat ka appliances dito. Wa sila kabalongan ang utang ko. Dala pangawat di ay. TV nga 64 inches, washing machine, ref. Tanan ni ng cellphone dito. Kuya Will, akong gipangkuha kay para di ko nila makontak, di ko nila mapaninglan. Ay, maubawa dong. Oh, mo ni Dili ni si Kuya Will dong. Ay, mo ni kuhaan na. Pagtarong ha? Tala, ato tong atoon. La. Asa man ka? Ay, ako lang labandaan, sir, kay inyo magkukuha ng washing. Asa man ka mag-washing? Di ba anong washing na sulod?
Sir, may iso ka dyan sir, kay hiyon ko sir. Dala na diri manager. Dala na diri. Yay! Yo! Mana na gyud mo ang shoot nga. Kani nga shoot? Sa mga kasiyaw. Alin Yay! What's up mga kasiyaw? Namin sa inyong tubangan, wala min sa inyong likod. Yo, shout out. Shout out kang Ronald Beer, Dalugdog, Leon, Atsuka, Danica Nicolas. Danica Nicolas Tiago, Algin Flint, Dosting TV Vlogs from Nanginan, Katipunan, Zamboanga del Norte. Yo. So, mauro to. Next. Shout out po kay Don Pito Banas na tuwag Manila karon na-assign sa Phil Cargo Express delivery o package balik bayan box. Amping kaniha. Yeah. Shoutout po ko ni Kuan Merinit o Ria Lapita, Jinil Bermoy, Kumara, Kuan Christian Jules Yorong. Salamat. Shoutout ko sa kong lolo, lola dito sa Jinsan. Yo! Og shoutout kong Daniel Kate Merang nga taga Liloy ba na siya? Shoutout nimo gaw og Average nga taga Rojas. Shoutout nimo og si Kuan Mary Honey Lo Kabos nga taga Rojas pod. Shoutout nimo. Salamat sa support. Yeah. Happy birthday din sa nang birthday karon. So, shout out. John Lloyd. Shoutout ko sa akong mga idol, mga pungko na lang sila tanan. Okay. 3, 2, 1, shoot! Uy! Manigit! Uy, manigit! Hala, nagay na bitsi kay makita sa kan kam. 3, 2, 1, shoot! Uy! Manigit! Bayak buntag! Ano? Magbuntag manager, ano? 3, 2, 1, shoot! Nagkuha pig mga atuli. Uy. Nagkuha jud kay atuli. Kadungog. Balik sa balik. Ha? Ano nawala man tong atong mga cellphone? Tanawas sa cellphone. Kuyawa kay ning mga bombay. Gina na to. 2, 1, shoot! Asa man mga utang karon? Sa mga sulat. Balik sa dyan. 2, 1, shoot! Atong paninglonon 2, 1, shoot! ang atong paninglonon karon master. Ay, master na puno. Mana? 3, 2, 1, shoot! Oh, ano kung nangawala itong mga cellphone na yan? Nakaroon po ito ganyan. Pakita ka ito sa mga sa tapos mga bot. 3, 2, 1, shoot! Lantawa sa CCTV. Nagtawa sa TV. Yan, ana ilang. 3, 2, 1, shoot! Lantawa sa likod sa CCTV. Oh, sakto. Sa likod sa TV. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so pretty.